Pipila ka adlaw sa di pa ang Pasko ug nagsugod na ang pagpamaligya ug pabuto sa South Road Properties. Ani ang report. Nabisi ang mga manindahay ug pabuto sa Cebu City pipila ka adlaw sa dili pa ang Pasko. Karong tuiga, gipahimutang sila sa laing dapit sa South Road Properties, daplin sa baybayon nga dili kaayo layo sa Talisay. Ang uban nga mga stall owners nabisi pa hinuon og construct sa ilang mga istruktura aron kabaligyaan. Disyembre 15 paunta sila magsugod og pagpamaligya, apanalangan ang uban tungod sa mga permit. Nalangan-langan jumig pila kaadlaw sir kay tungod sa among mga permit. Kay wala mami magtukod kung dili jud kompleto ang among permit diri tanan. Kinahanglan ika-20 kompleto na jud mi tanan diri. Pero wala na ilaing choice sir kay wa may laing area. Okay ra sir, may bayad. Ginaot mi sir nga nay say moduol mo diri. Karong tuiga, dunay 20 ka mga firecracker stalls ang mupahimutang sa SRP. 15 taga Cebu City ug may pipila nga taga Lapu-Lapu. Nabantayan sa mga manindahay, miumento o gamay ang presyo sa mga pabuto karong tuiga. Mahal kay nihit na ang nanarbaho. Nya ang uban sa dito wa kunoy puhunan nya lisod na. Mo na ni mahal yun ilang presyo ron. Gilauman sa mga manindahay, samtang magkaduol ang Pasko, mudagsa ang mga mamalitay. Nang hinaot sab sila, maabagan aron muhayag ang firecracker selling area panahon sa kagabhion. Nico Sireno, Balitang Bisdak.